Mayong adlaw mga higala, aniya ang weekly accomplishment report sa Bohol Police Provincial Office alang sa semana sa Hulyo 6 hangtod Hulyo 12, 2026. Isip kabahin sa padayon nga pagpatuman sa kampanya batok sa kriminalidad ug pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sa tibuok probinsya sa Bohol. Sa dugang detalye, aniya si Police Staff Sergeant Jonald Abinido. Sa weekly accomplishment report sa Bohol Police Provincial Office, sa kampanya batok sa ilegal nga droga, ang Bohol Police Provincial Office nakapahigayon og 24 ka anti-illegal drug operations nga may resulta sa pagkadakop sa 24 ka drug personalities. Atol sa maong mga operasyon, nakumpiska sa kapulisan ang 157.34 gramos o 157.34 grams sa gidudahang shabu nga adunay standard drug price nga mokabat sa 1,069,912 pesos. Nagpadayon ang Bohol PPO sa pagpaligon sa intelligence-driven o sustained anti-illegal drug operations aron mapugan ang paglapas sa balaod o mapanalipdan ang komunidad batok sa kadaot nga dala sa illegal nga droga. Sa kampanya batok sa mga wanted persons, nakapahigayon ang Bohol PPO og 21 ka manhunt operations nga misangkod sa pagkadakop sa 21 ka wanted persons. Lakip niini ang 3 ka most wanted persons og 18 ka other wanted persons. Padayon ang koordinado nga manhunt operations aron masiguro nga ang mga naglikay sa balaod mapaatubang sa hustisya. Sa kampanya batok sa ilegal nga sugal, nakapahigayon ang Bohol PPO og 9 ka anti-illegal gambling operations. Misangkot kini sa pagkadakop sa 26 ka mga individual, pagkakumpiska sa 1,864 pesos nga cash bets og 9 ka kaso ang naipasaka sa hustisya. Nagpadayon ng kapulisan sa pagpatuman sa balaod aron mapugan ang ilegal nga sugal nga mahimong hinungdan sa ubang matang sa kriminalidad. Sa kampanya batok sa loose firearms, nakapahigayon ang Bohol PPO og 18 ka law enforcement operations. Misangkot kini sa pagkadakop sa 2 ka mga individual, samtang 14 ka mga armas ang nakumpiska, voluntaryong gitugyan o gideposito sa kapulisan. Padayon ang operasyon aron masiguro nga ang mga armas nga walay legal nga dokumento dili maggamit sa paghimo og krimen. Sumala pa kang Police Colonel Patricio Cambulod Digay Jr., Provincial Director sa Bohol Police Provincial Office. Ang maong mga kalampusan nagpakita sa dedikasyon o profesionalismo sa tanang personel sa Bohol PPO sa pagpatuman sa ilang mandato nga mapanalipdan ang katawhan o mapreserbar ang kalinaw o kahapsay sa probinsya. Dako usab ang among pagpasalamat sa padayon nga suporta o kooperasyon sa mga local government units, force multipliers o sa tanang bulanon. Magpadayon kami sa lig-on og walay hunong nga mga kampanya batok sa tanang matang sa kriminalidad, isip kabahin sa atong pagpaningkamot alang sa usa ka luwas ug malinawon nga Bohol. Matulosab ni Police Lieutenant Colonel Joseph P. Birondo, ang tigpamaba sa Bohol Police Provincial Office. Ang Bohol Police Provincial Office nag-auhag sa publiko nga magpadayon sa pagpakikiusa sa kapulisan, pinaagi sa responsableng pag-report sa bisan unsang kahibalo nga may kalabutan sa kriminalidad. Ang aktibong partisipasyon sa komunidad, usa ka importante nga kabahin sa pagpalig-on sa peace and order o sa pagpadayon sa kaluwasan sa matag bulanon. Mao kana ang weekly accomplishment report sa Bohol Police Provincial Office alang sa semana sa Hulyo 6 hangtod Hulyo 12, 2026. Ang Bohol Police Provincial Office magpadayon sa pagpatuman sa balaod pinaagi sa serbisyong epesyente, profesional ug makiangayon subay sa giya sa bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Kini ang Bohol Police Provincial Office, home of the good cops.